nako kay niya ako no ang amo ang presidente nga grabe mayong tao naghatod sa cash assistant. Unsa kay iyang hatod ron ang pinakanindot niya excited sa mga katawan nga iyang giing pasaligan bugas ug sudan pero ang number 1 kay bao naka niungot ang kami niya kanang kamera kay purti man niyang kondisyon na karon moadto ko kay ang ipanghatag nga iyang giingon iya na kunong tumanon sa iyang bakbak. Kini mo ni pinakanindot adtuon ko kay basit usa ko mahatagan kini gyud among presidente grabe ka buutan. Bisig pag magkagit ang ipon buutan lang gyapon. Giahak ng presidente ha. Wa man dito sa barangay hall. Si kapitan sa duwa sa dito. Nagsabot man siguro sa duha na kapitana. Aha, kaning presidente ha. May plano siguro ang unahan ko ni kapitana ay. Naara maging ko'y pag-ibog gamay ni kapitana pero ang kapitana ay mag-ibog no. Kay nganlan. Kay wa man dito sa barangay hall. Aw. Tuwa to dito sa balay si kapitana. Og di ba to sa payag. Ang kanindot ron kung nagsiguro ang pag-adto niya kay wa sa barrio hall ang kapitan tiba-tiba gitagkaan og pinakadaghang kwarta. Nga nindot san kay. Sus og gitagaan niya sa kapitana mo diskarte sa ko amuan ang duhang kwarta inig sugot niya nako. Ngunit kung buhaton og wa dito silang balay tuwa to sa payag akong langson. Hay, salamat in taon kay nahuman akong panghatag sa mga cash assistant sa mga katawhan nga akong nasakupan ri sa among barangay. Karon na ako gipaabot nga usa na lang katawo kini si Ernesto sa muka ako man gipaadto sa ako ang mga barangay tanon kay akong gipahibalo nga siya usa siya sa hataganan og cash assistant apil siya sa lista kay ako kunong ingon man gud ako ang mga Kap. Oh, May Ernesto, may gani kay naabot na ka naluloy. may utod na Ganihara kay ko naghuwat-huwat nimo ba kay ang uban nahatagan na nako sa kanang mga ayuda sa cash assistant kay diri man gud ang ato ang presidente naghatod aning mga cash assistant nga kanang tungod atong naigo pag bagyong audit ba. oo Nya kay di kuan man ka gipuli man kanila ni tutong tugsok kay ikaw kuno mas maoy nang ginahanglan kuno kaayo kay ikaw kuno maoy mas napapha kuno maayo sa kanang pagbagyong audit. sino sa Oh, tinuod jud tuod. Sa ako nakita karon tinuod jud nga mas ikaw mo nang ginahanglan kaayo kaysa nitutong tugsok. Ikaw po'y napapha kaayo kaya hasta imong buhok. Oh, napapha mo gani sa bagyo. ako gani ako gani dagway gay map kap Yo, ako kap Oy, dayon, dali. narbas tutong Dali, diso. ay kap. Diso. Asaron si presidente kap. Ah, kato na, ning lupad na. ang dilupad na siya Oh, nilupad na. Wa mo nag-abot, sayang kayo nya tak kanang. sayang nga Huwat sa diha. kap Ay, sa diha. Ihatag ko nimo imuhang ayuda nga cash assistance. salamat kayo na kap kay tinuod gyud itong giingon presidente kap nga iyang ihatag Salamat ang- kayo ha. Salamat Salamat kayo kayo, kap. Kap. Kap nga ayuda ron sa. salamat Oh, kayo ya kanang subo palandungon. O si Muta sa namo. Subo palandungon to Ah, tugso. ganindot yun. Gitagaan yun tang ko sa Oh. labaw nga kuan gyud to sa Ano, tuwang masubo taas mo, na Kap? kuwan. Mo gani paminaw sa kanang kisa man nag-ingon nimo diri nga mori ka diri sa ako ang payag nga ang ako ang gipatawag sa mga ako ang mga barangay tanod si Ernesto Raman. kap Oh. nadunggan ako sa mga tao kay ang imong barangay tao na nangarbi Mm. unya usap ko no akong kuno number 1 diha sa imong listahan unya ngano na ilistan ko nya gawas basad ang presidente akong tuyo og tumong kay niingon siya basta makit-an ko na sa tuntok na po ko na palipay kay Dili. tungod ako mo kuno imong pinangga kay nagkalike mo kuno kana ko gamay Ay dili nga na to tugsukoy. sa Pati ka. Ikaw usa jud ka number 1 jud ka na sa lista. o tiyo mo na ay lagi istorya kay Pero- anong na may pera Nakaingon man gud ako ang mga kuan god mga nasakupan dire. Akong mga trabahante dire nga dapat ipapas kuno ka sa lista kay napay mas nanginahanglan nimo sa Ernesto. ano mo na kap Oh, tan-awa ko si Ernesto mas nanginahanglan jud na nimo kay napapahas ang buhok. grabe Dili ra balay nako napapa. Oh. Hasta kong dagway, hasta kong buhok.
Oh. Puro tanan. Mo gani Tulos ya. bagyo. Ay na lang kabalaka na to tungtong kay basin sa sunod atong pagbagyong Tino, basin na pa yung mga kas assistant atong mga igo pagbagyong Tino, basin mo balik pa diri ang atong presidente, basin maapil ka sa lista. Kap, Oh, karoon tani bi. Simot Pila ba? man ni gihatag ni Simot ba? Simot. presidente ni? 50,000 lagi sa 50,000. Oh, para na sa mga tao nga naigo atong pagbagyong audit ba. Oh, 50,000 cash assistant Kap, nila. nagkapatay kung kusa 10,000 rebayan. Ayo. Ayaw diri sa barangay. Ayaw ko pa. Ay, hindi ko kuha si Kwinta.